Guys, video na po mi guys, na barko riya oh. Paingon na po mi Misamis Oriental. Diversion bro, diversion. Diversion oh. Nindot kayo kaputagon. Good morning Philippines. Philippines, good morning. Among driver si Brad Randy. Kumpate kayo di. Going pwede barko. Pagkanindot sa mga barko. Sige, pwede po. Cagayan de Oro nih guys. Cagayan de Oro. Sana kayo adlaw. Paingon bisa Talisayan. Bukid na po sa Talisayan. Apo paingnan. Mission. Oh, mission. Guys, pagbida na po mi guys. Padong na po mi sa maling mi guys. Misamis rental nga po. Bida ko kayo ito. Permira gid may guys tungod sa gasolina guys. Ang dalan gamay kayo. Ya, so ginahon kay area. Para na sa karo, regime dito di ba? Dili permira gyapon. Permira siya dito? Tingkol ta. Kini permira na nino. Time bagyan na ani minta kay mo rin na kay ni sa subida Ito na dito. katulad dito ada pagyan po pagyan po kita din pagyan po pirmiran po Ako ko nang isakit yan dito nila. Wala ka ba wala ka ba Malasan mas subidahon pa rin sa Malasan Mas malasan. asa may Walang siya nga sa pida, brad, ilis na Huilo makabalukan pa. Malasan subidahon pa itan pero kay gamay mandanan ani murag lisod sa kuan guys puerto na gina guys kay na may traffic ang sakyanan bumper to bumper na magining sakyanan Cagayan na yun ilhan mong Cagayan kay mag-traffic na baka doon na gani mo doon ay mga vendor sa kilid kalsada o niya traffic kayo Cagayan na siya so na fitness puerto guys o niya kaming Randy Tanato nagabhian gini sa mong misyon gikan Miss Talisayan Misamis Oriental okay dito ay traffic pero full pa ang dalan 6 to 6 among duty overtime pero ang among overtime naas kadalanan 6 mugikan 6 pod PM pauli okay gihapon guys no kita mo traffic diri na puerto na